naaray taron o Masias Sports Complex. So mao ni nga to ang kauban ng mga pastor sa nagkalaylay mga kasimbahanan, mga kaigsunan. So nag-usa mi diri bisan laylay mi mga kasimbahanan. Mo ni ato mga pastor diri sa Negros Island, no? So ipakita sa inyo dagan kayo mga pastor ato diaw. Ato speakers. So mo ni ato mga team sa pastor nga padri na mungko. So amo ang team mo diri sa Pasyaton. Tapa po dito sa Kuan Daplin. So first time ni siya nga nagka-inter-church basketball tournament o Governors Cup 2025. So salamat kay sa Ginoo nga gi-allow ni siya nga nagkayusa mi mga pastor in different denomination, different church. Pero salamat sa Ginoo nga gitugutan nga magkayusa diri sa Negros Oriental ang mga kapasturan. So all glory belongs to our Lord. Tanan gyud pasilong himaya sa ato ratong buhi nga Dios. So muna ni ang kauban sa team. Ang among ngalan sa among team Christian Hoppers. Mga Christian Hoppers. Wala pa mi dula karon. So ang una pang mudula upat pa ka team karon. Opening dayron diri sa Masias. Salamat. God bless.